Sa ako nga pagpaambit nato karon, tuguti sa ko nga ato nga ibalik nato dinhi ang atong tumong sa ato ang paghimog misa aginaldo aron nga o kani misa nobenaryo nato no, aron nga kita magiyahan unya ato makabot gyud ang ato ang buot kabuoton ining ato ang pag misa aginaldo nga gihimo nato nga nobina nobinaryo pod sa pagsaulog nato sa Paskos pagkatao sa atong manunubos. Nga diin atong balikon, atong gipamalandungan kita mga Kristiyanos, mata kitang tanan, no? Kining dakong buhat sa Dios kanato. Unsa maning dakong buhat, ang iyang paghawas nato gikan sa atong pagkapukan sa iyang kaaway nga nalayo taniya naputol ang atong relasyon niya. O galing lang kay kining mao nga buhat sa kaluwasan maigsuon nagisgota og usa ka proseso. So dunay proseso nga nalambit wala nimo ditsog abot nato. Nya ato ning gipamalandungan og atong katunan tungod kay kita kabahinta niining mao nga proseso. Kabahinta niini. Mabitaw nga gahapong adlaw ato nang gipamalandungan pagsugod ang kaagi sa atong kaluwasan nga diin dito gipahinumduman ta nga magtukod di ay tag usa ka katilingban, usa ka katawhan nga magkinabuhi sa iyang pagtuo og Dios. Sumugod ni usa mga igsuon nga sa ato ding magisgot ato laman ni makabot kung mubalik ta ngadto sa Dios. Unya nya kining ato nga pagkinabuhi isip magtutuo og Dios, maghulma ta og katilingban nga magtutuo og Dios nga anuman. Tungod kay kung aton tan-awon sa aton dako kay na nga factor sa paghulma sa ato ang pagkatawo mga igsuon. Maobita na nga aron nga mahulma gyud ang atong kaugalingon nga magkinabuhi ta nga magtuo og Dios, maghulma ta katilingban nga mo'y mag-support nato sa mao nga pagpanaw nato sa kinabuhis kaluwasan. Mutong gahapon gisgutan ta gikan sa usa ka tawo nga si Abraham, natukod ang iyang pamilya nga magtuog Dios hantud nahimo silang usa ka katawhan, usa ka clan, usa ka panginaot nga mahimo nga usa ka katawhan sa tibuok kalibutan. Ug dito atong nasabtan nga kitang mga Kristiyanos sa atong panahon ron ug sa umaabot nga henerasyon, kita di ay ang nagpadayon niining maong pagkinabuhi nga naningkamot nga magpahari sa Dios dinhi sa atong katilingban. Nya karon ining ikatulo ka adlaw mga igsuon sa atong ebanghelyo na po karon gidapit na punta bason lang ato ning mahatagan og dakong pagtagad ilabi na sa atong panahon karon. Unsa man kaning the importance of the family, the importance of the parents sa paghulma sa atoang pagkatawo. Mubalik ta sa ato ang pagpanabot og pamilya, classical understanding of the family. Ni atong wala pa magguba ang ato ang miti sa atong pamilya. Nya mao ni ang classical understanding sa pamilya mga igsoon nga magisgot ganitag pamilya na ay gitawag og haligi sa pamilya. Nakadungog pa mo ana? I don't know kaning mga millennials karon maka-appreciate ba mo ana? Haligi sa pamilya. Kinsa man ning haligi sa pamilya? Ang nanay ug ang tatay. Mao gid na siya. Unya in the classical understanding mga igsoon sa nanay tatay naanay role nga gipadayag ang nanay ug tatay. Muna kung atong tan-awon ang lalaki, nature sa lalaki nga kusgan guna siya. Kusgan ko ng laki. Bisa pag miingon siyang babae na siya.
pabuksingon nagbayi, buak ko ng ulo ang nagbayi. Oh, tinanay ko na. Kay kusgan maginang laki. Maubita na nga sa iyang nature, gitawag sa classical nga kuan ang amahan gitawag og unsa man siya? Disgrasya. Nakalimot na mo sa? Oo. Ang amahan gitawag na siya og provider. Maubita na nga ang laki, ang amahan maningkamot og trabaho aron pagbuhi sa pamilya, pagbuhi sa asawa mo, bita na sa kaminyoon, kabantay mo ng aras. O, di ba? Ang bana muhatag og aras sa asawa, iyang inon niyang asawa, tikla, ako nagahatag kanimo ni ining mga aras, timaan sa akong pagsalig. Ha? Pagsalig sa akong. Ansa? Timaan sa akong paghalad. Oh, meaning nga ang lalaki maningkamot aron pagbuhi sa asawa ug iyang mga anak. Nya dawaton po sa asawa mingon po nga tiklo. Ako kining gidawat. Oh, di ba? Bantay mo anak. Pero karon ma-appreciate pa ba ng aras ron? Sa dagway. So mao nagi pasabot ana. Unya unsa man ang role sa inahan? Munang sa classical understanding, ang nanay magpabilin sa balay kay siya mo'y mag-atiman sa panimalay, mag-atiman sa ilang mga anak. Munang gitawag ang nanay o kahayag sa pamilya. Kay nga naman, kay role sa inahan ang pagkatikais, pagtudlo sa ilang mga anak, munang sila ang muhulma sa ilang mga anak. Mabitan ng sa karaanan mga igsoon, mga ginikanan, di yun na nila ipiyal, bisakin sa ang ilang anak. Nga naman, tungod sa kahadlok, kabasin unyag tudluan nig makapaimpirno. Muna kung ilang magalik ibilin o kinsa, tanawon dili ka bisag kinsa ra. Karon unsa may nahitabo ron? Unsa nahitabo sa ato ang pamilya karon? Naa pa ba'y gitawag og ilaw ng tahanan? Nga maohang inahan, di nataka-appreciate anak ron. Why? Tungod kay nawala naman ng buong classical understanding of a family. Tungod lagi aning rights nga nahimutang leftist. Ha? Kay mo man ni ang sul-sul ron. Ang babayi nga magpabilin sa balay, dili walay dignidad, undignifying nga mahimo kang tig panghugas, tig tudlos imo mga anak niya, wala kay kwarta. Kwarta. Maoy gibasihan mga igsoon. So nito upod, ni kompetensya ang asawa sa iyang bana, kay aron daghan sila kwarta, unsay nahitabo gibilin na lang og yaya. Unya og nalain ang kinaya, ang yaya mo'y kasabaan. Ano kasabaan man nimo ng yaya nga imo man ang gibilin niya? Na hinumduman na to, ang inyong gibilin tao ba yan na? Ang pagpasan sa ilang kultura o pagtuong ngadto sa ilang mga anak. Maobitan ng panahon sa bunyag. Panahon sa bunyag mga igsoon. Sa paghulma kay ang bata, kita wa man tay buot. Miti sa ilang pagkabinunyagan nga ginikanan, mauna ang ipasunod sa anak. Munang panahon sa bunyag, di ba? Sa di pa mo bag-o ang mga ginikanan, kaya inuman nagikan, sa inyong pagpangayo nga bunyagan inyong anak, inyong gidawat nga tudluan, agakon ang magbansa sila pagkinabuhi sa ilang gituuhan. So klaron, usay gituuhan sa ginikanan nga mao'y ipasunod sa mga kabataan. Mao nang mubag-o ang ginikanan
pagtuo. Munang pangutanon sila sa pari. Pero sa dili pa, ila usa nga isalikway, manado sa isalikway ang babag sa pagtuo. Munang inong ginikan, isalikway ba ninyo si Satanas o kang pagpalipon sa laon sa tubag. Naadana sa tubag, tanang mga kinaiya o batasan nga makapaimpirno, kay iya na sayawa isalikway na ginikanan. Dayong pangutanon, dayon ang ginikanan. Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, kay maon pagtuuha ang itudlos bata. Klito kramandahay tang wala subuot. Diba? Nagatuo. Isalikway ba niyo si Satan? Isalikway. Wala. Wala na ito. Nya sa atong pagkatao, wala pupunta mo dito, dako. Munang kakinahanglan tag-adult. Nga mooy mo amuma na to. So kisa may mo amuma na to, kanang puya patanga, wag tayo mahimong hilak na tag-atua. Nga og di tabantayan, makaon patas ilaga. Ha? So kisa man ang panalipod na to anak, kisa man. Ginikanan. Wala na po silingan. Unya kay wa man ta magkawa pamantay kinaiya. Pamatasan na hulma, di kisa may gaon naghulma na to pasunod og kinaiya. Kisa man. Ginikanan. Munang karong gipahinumduman ta mga igsuon. Munang ang pagka-Kristiyanos ka ginikanan may suon, karong panahon na ato unta ning tagaan og dakong importansya. Let us not take for granted our Christian parenting. Ya karon unsa may gituan sa mga parents, mas nituo man ta sa sulsos kalibutan, ingnon man ta nga, oy, you will become a failure parents kung di nimo ma-provide og mga material nga mga gikinahanglan ang imong anak. Kay ang gauge ron sa successful parenting is makahatag kag luho nga sinina sa imong mga anak, makapa-eskwela ka bisag dili ka kat-on. Diba? Mga material things. Pero wagoy niingon, I am a failure Christian parent. Kaya ang akong anak nagtubo, bisang gani pagsimba, wa gani mangandoy. Unsa day direksyon sa atong pagkabinunyagan? Unsa day but kaputon sa atong pagdawat ni Kristo? Di ba himuon tang Kristiyanos? Naasa unsa may direksyon ni Kristo? Unsa may pangandoy ni Kristo? Di ba ang malangit siya? Muna paningkamot ni Kristo. Mangandoy siya sa mga butang langit nun. Naningkamot sa mga kabtangan nga makadala niya sa kinabuhing tunhay. Di ba mausap unta kini ang atong obsesyon mga Kristiyanos? Kay isuhid magkatang Kristo, pabitan ni Kristo, ayaw ka magpangandoy sa mga butang nga makutkot sa anay o makawat sa kawatan. Kung dili paningkamot mo sa mga kabtangan nga makapasulod niyo sa kinabuhing tunhay, nga walay kawatan na makakawat o walay anay nga makakutkot, kay kitang tanan mamiya ra magyuta dinhi mga igsoon. Mabita na nga kining maong kinabuhi sa kaluwasan, kaya kinahanglan ni dakong pagtuo nato mga igsoon. Ilabi na mga Kristiyanos karong panahon na nga atong ibalik, i-restore na to ang atong Christian family nga maghulma og banay nga magtuo og Dios nga magpanaw padulong sa mao nga kaluwasan gihatag sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Munang manghinaot kita nga niining pagsaulog nato sa Misa Aguinaldo sa atong pagpamalandong sa nakumbuhat sa Dios dinhi kanato may igsoon, atong hagiton atong kaugalingon sa atong kinabuhi sa pagtuo sa Dios, pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus, panghinaot nga kining maong kaluwasan nga atoang nakabot atong makinabuhi ning
ug matud unta kanato sa iyang kahimpitan. Sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa subong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga